pansit kay na ako birthday. Guys, na ko dahil nagluto sa gawas kaya mara maka-save ta sa hatong gas. So maraming kabisi guys kay naiga birthday. So kadto kog luto dari og adto adlaw niya to madubuntang lang guys. Kadto kog luto dari biko des kahoy ko nagluto kay para maka-save ta gas kay para mahala na kadto ang gasolina ron kay gas lagi. So daan na siyang 1 to 60 na ganiyan kuan guys. Saka tangke ng gas. Samot na siguro ron sigma 1.5 na ang nakalabang 1.5 guys, di ba na amutan ubuan basta sige kog luto. Hindi ko nagluto sa kuan. Ang gialihan og kaldero kay taklog kay init kayo. So, diyan na guys, wala nang pakita guys, kaya dali-dali ko, kaya kinahanglan ma-deliver na honi si Jaog, alas 11 kay yung paniud to. So, sa mga gusto mo order guys, 800 ni si Jaog, sa kabilao. Kaya kanimaw ni siya medium. Medium. Small. Di way, napay mas small ana. Nag-open ng hi ate. Mag-usa sa Petra. May dako kayong lechon. Sa mga gasa sa pinabuhi na niya kakabli karon adlaw ingon man usab sa mga nag-celebrate silang adlaw na natawan ni Berlin Sally na inaabuntan at nagkantang mga katuigan nga maabot silang kinabuhi. Grasya o mga panalangin ibubuo mo diha kanila. Ingon man usab kanamo gabi karon. Lord, gabayon ni kanunay. Grasya o mga panalangin tapos kayo pasok sa mong lawas. Ibubuo mo diha kanamo. O ingon man usab ning mga grasya nga niya karon na makadugang og kabasko kalansin sa mga lawasan. Walay mahimo kami Lord kung wala ka. Salamat sa adlaw nga ihatag nimo karon maayo ang panahon o panalingon kining pagkaon nga ihatag sa mga babanan. Agi sa ngalan ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kanta mo birthday. Happy birthday to you. Ito pinuton. Ano yan? Ano mahaya? Oh, ice cream. Asan may ibutang te? May abutangan. Morning mga guys, mag-harvest na to sa atuhang sitaw. So na ko gipa laya guys, okay. Para makapag-talon tagbalik. Dagan kayo mga tuy-tuy guys, oh. So sayang man nagdili na to ni harveston kay mo guwang ni siya guys. Ana ni guwang nang gali siya, oh.
So na pa dito sa likod. Likod guys is ang passion fruitan. Kung isa gulo sa ato hang utan. Nilagyan kayo mga tuytoy oh. Masaya ni siya nga sitaw. Uy, okra guys oh. A few moments later. Nga luto na po kong balik o kuan biko kay na napinag birthday. Lamian sila sang biko gahapon ba nang paluto ag katong kuan katilaw. First time po niya mag-order na ron. Hey guys na nahaman na di kong luto uguan. Uguat na lang kong mga alas 10 na kapin or alas 10 media at sa i-deliver. Pansit ubi ko. Ano ko ka-video guys kay nalubat niya ang cellphone. Dali na malubat ang cellphone. So kay ilis na ko kay ready na ko mo hatid. Na butang kong sunblock kay anang kainit ra ba. Wala kita mo sang nahurag puti-puti kay sunblock na. Kaan sa tadani kay murag galabad-labad ako ganahan ni budani siya guys. So kay pino kadto siya nga bumbil na. Yan na pod say karang grabe siya kaping nga ingani bumbil. Asa to. Ito sa tubangan nga arang bisihan ha guys kay mulaging giputultong masa mo pakita na kay arang bisihan din ang gahapon adlaw ngatin akos pag man nag-deliver gahapon sa nga birthday nakalibre pod mi og paniud to sa paedi. Naganahan ko dali guys kay napay mga sunflower na napo ko sunflower dito sa silid guys. Kaya nag-sale magud ni nga ni mga artificial nga sunflower. Naman toy na nalamdag oh. Iputol na mo aga tumurag ando. Para mamunga sa murag orange ba ngani oh. Mamunga sa ngani. Pero dili siya orange, murag di pa siya idalandan. Kabago sa ikuan ani pwede ni siya ikuan og bag kinilaw ba. Wala hinihini na akong kapot. Diya, tinuk man ni kay mura man sa limonsito. Tinuk man na. Manang grabe dyan hang nasaka adlaw dyan kong saka adlaw, tungag adlaw ko itong kaputol. Okay, tiguang na lagi ang tag-ija guys. Di aday so. Maris na oh. Katuos na ganiha. Kuan to. Murag puti. Ano ka na siya pink kaadyo. Asa man na dante? Lamdag na. Kaningahan ko ana ni guys sa giputlan. Kaning ay ba, giputlan na kay para mo labong na pud siya balik aron maka-harvest na pud ta. Buwak ko og bumbil noon. Kani siya mo ani siya ko ano, Mr. and Mrs. na. Diya po jud ready ah. Daghan di kong mga ingani. Ganahan yung kung aning pino nga ingani oh. Pino. Pero guys kaya ato sang i-deliver to atohang biko guys kay kuan magbrasa ako kay pwede ko nakabra. Ni atohang mga mingming nagbihid naman ni sila. Mingming oh
Duha ag usa day gaduyan, mahilig man ni magduyan si Munmun. Hoy. Nay langgam? Ako langgam. May padupad mga langgam. Pero mas hindi man. Kuman na sila pangaan guys. So magbrasa ako kay ato nang ihatid dagat ang biko. Gadaog mo nang gidaoban din ako maayo aron mahuman. Oh, diya ako sinira oh. Smile. Kapag nanay ka. Kapag nanay. May daghanang Asa yung mga kuan. Bita to ireng. Kaya mo. Sige dali ah. Kaya wag isapot. Ikang bula-bula. Tulog man. Ay katulog. Pilong. Dali ama, kay mo pang gagisi na siya. 1 2 3. Okay. Ayo piyong. Ana, Okay na. Okay ba? o kanay pagaw sumata. Picture daan mo bang wala gisapot. Hangag. Pakita lang pa ka. Tawa. 1 2 3. Oh, kana. Kanili kang adlaw wagi sa ulog. Namo ang kasuhal sa adlaw na tawhan ni Liam. Salamat Ginoo nga nakabot siya ni karong mga panahon na besa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Guys, gikan na di ko dadto naghatid guys sa libre na pagkog paniud to kay kanang mag-order sila anja kuan hulat pud tag paniud to guys para makalibre pud da ba. Nakita na ta mo libre pa ta mo ni hangi pamutol guys na. Anja nagsuot ni nung kog kuan na guys kay oh grabing tag-asag tunak. Mama ang tunak. Ano nakatag-asa oh mubaon na si muhang kamot pero kay Luis Ginoo guys wa mo pug ko na kanira o gas-gas gamay o kani gas-gas gamay Luis Ginoo kuan ra man pug ko nagsuot man ko kuan ni noon gloves sa kamot para di ka kuan ja kanina pa ahong nahinayan og daob ato mo ko magdaob sa baybay ja nahipos na daydari ag katong mga pinutol nga lubi ba mga ngana nga naghihinay-hinay daob na mana ano ko ala so para na guys tanay harvest gahapon guys sagol na mas utan pero na napidaghan kaniya na sang gipatuzog pa kuan kay anang hilirahan na diha dito sila ti daday dadto napo ko gipang tanom didto nga sikwa kay naguli sa hong bisita puhon Mayo maka harvest tag sikwa maka utan tag gulay nya kani batakon man ko ni sa ni kuya kay hinan nga kailangan di maka abot og March katapusan ni mahipos kay muli ra ba pud dari aguan tag-ija na ninyo taong uli pud dari si Ate Rosana nang ginan nga kuan kay hanin sang ipahipos kana mahipos naman na jang hapon wala na kaya hanang dadun natos baybay hanang siyang ahong daoban natos baybay ko magdaob guys kay lisod ka so magdaob-daob ron kay kuan tawag dito kanang delikado sa sunog unsa guys nagpahakot lagi ko dani na nagbayad mi og 2,000 so nagkuan rami naghati-hati raming pat kay suni papaidi kay mga panambak ni siya guys kana mga binakbak bitaw nga kuan kay mao man gato sa hong kuan nga nagpa-renovate ba o nabisi pug ko kay kuan dito pug ko nag sideline so han isang gi kuan daghan-daghan ni kay murag gipapile jud na ko na duhan na sa kapile kani kay nagaba naman jud ning kusina truhonon na jud na sadya guba na kayo sa nga tanan so nagkahinay-hinay lagi kog pahakot guys kay delikado magudari sa amuhang lugar amuhang baybay kay kang siwol diha natumba magud na unindot ra ba kay dagat oh
So kani di may makahakot kay natabunan ng po yung mga bato sa ilawom. So tung time nga hunasan man yang na hakot pero nalanghid mi sa barangay. Murag ang barangay mo tabang ra pud namo dari guys. Ug sa mga gasto nga na. Diri kay puro ni mga bangka kay naman dari mga pagkaon sa butanding niya. Nay nagsiwol na pud adto na Nay nagsiwol oh. Manang ang tubig jud diretso na sa mua dari kay puro siwol naman tanan. Kay puro naman mga resort dari guys nagamua kay kuan man ya kati daday. Takong siwol man ang iyaha. Ganahan ni kung nga naka tas-a ba. Para di na mo saka ang tubig sa dagat. Kaya hunas o kusog kayong dagat guys, grabe. So manghakot na pud ko ron og tiwas kay atong humanon tong hang kuan dito sa kasada. Kay kaniyo nalukat naman niyo, alam na sang gipaputlan diha ang kuan para di siya mapadadon og tumba kay dako pud na siya og tabang ning talisay. So na po ko'y bagong gitanong mga talisay diha og duha na sa kabuo. Para dipinsa na siya nga di jud ma kuan. Na grabe mga kuan mga bata mga labhonon Ginoo ko. Unsa naman ang kusina. Bye-bye sa ganahan siguro ani ni ara man nagipang kuan. So ano siyang gipa laya guys kay ug ting-uwan na siyang pangsidad to sa tubangan. Maghimo ko garden nga puro pod mga ingani guys. Puro mga ingani ba. Hindi kayo sa tanawon. So maro to ang vlog karong adlaw guys. Late man ta kanunay mag upload lagi kay busy lagi sa nga tanan. Ay malaya ni sa guys sa siyang ganahan ko ani nila. Na may nangadto dari kay ibutang kuno sa purok. Sedente. Thank you for watching.